amigo, welcome back or welcome to my channel. Mag-bake na karon sa atong banana bread. Sa atong mixing bowl, ato ang evap milk or fresh milk, pwede sa natong magamit. And then, i-add ato ang instant dry yeast. Ato po din siyang i-mix aron medyo ma-dissolve ato ang yeast. Isunod na ato ang eggs. Ato na po na siya i-mix aron ma-combine sa ubang ingredients. Tuman sa eggs, ang ato pong sugar, ato pong utang. I-mix kamay na po na to. Ato ang i-prepare ang ato ang flour. Pag i-sifted na, ato ang i-utang ang soap. Ato na po na siya i-combine, i-mix na po na to. Before adding sa flour, atong i-putang ato ang mashed bananas o ang banana flavor. Kaya atong ipa-run sa atong electric mixer. Kung wala electric mixer, mano-mano na lang blend sa ato ang spatula. And then ato ang iputang ato ang flour. Para na to, i-lead na to sa electric mixer in low speed kay may flour kay tansik sa itong mga nawok ato ang flour. Sa una na itong mga videos natay kanang saon pag-check kung window pane check katong ready na ang dough ato ang rest so kanang natay i-one ato no kanang video sa pag-window pane check. Pag ready na siya, okay na siya ang ato ang dough, ato na siyang kamera ng plastic or damp towel. Unya i-rest na 2 o 1 hour. So after 1 hour, ito na atong dough, atong i-punch down. Unya i-flatten na niya sa atong kneading table. Unya, this time, ito na siya i-cut ang dough, kung flat. Unya, i-divide na to into portion. Unya, i-weigh 50 to 60 grams.
iset aside nato kay aron later on ato ani siyang i-roll na pod. It's like katong kada balls ikuha natin iimo na to baston nga gamay. Kahimo na ta og tulo ka kuan ka portion nga gibaston na ni nato stretch na. So ato ning i-breed kanang murag nag-breed sa buhok like katong kuan pwede ang gawas ipasud mao ba na di ba? Yeah. Or ang sud ipagawas in and out man na. After na to ma-breed kuan ma-form ato ang banana bread ato ang i-brush o i-bash isa ka egg plus 2 tablespoon of evaporated milk na i-brush na to all over na sa top aron to make it brown and shiny. Now, after din nato mag-wash ato na po siyang i-coveran sa ato ang damp towel or plastic na i-cover na to una ipares na po nato ang no to 1 hour 45 to 1 hour okay na to sa ato ang preheated oven at 350 degrees Fahrenheit for about 30 minutes. Manoy mga manay, mag-make na ta o banana bread. Thank you for watching. Like, share, and subscribe for more Manay Feast recipes. Simple. Bye-bye.